Sir, mayong adlaw ka nang nag-hiring daw mo driver, sir. Uy, mayong buntag oh, sakto kay mong pag-ari ka nang nag-hiring kay meron. Kaya mong driver wala na ni balik. Ma-apply ka? Amo ba, sir? Kanang wala na ni balik yung driver de. Oh, ma-apply lang ko, sir. Mao ni akong kuan, sir. Kung bay dito og kanang kuan. Comment, sige ang bibi. Total kay wala naman may driver karon niya, wala pa lang ni-apply, ikaw ra. Dawat na ka. Dawat ako, sir. Salamat kay sir. Oy, blima na. Dawat ko. Aw nya ra lakaw, nya ra. Kay ato-ato ni mong unit nga kuanon tra bani ko. So kana nga unit ang imong kuan. Gamito na. Challenge. As bullets struck, it stayed strong. Their bulletproof technology. Would you be brave enough to Kanang color itom na okay ra nimo? Sir, kalimot day ko, sir, gisugom na kog sudan sa akong mama, sir. Oh, gipadali ko niya una lang siguro ko, sir, eh. Boss, may adlaw, kumusta? So karon kay nasaag mga sa to ang video karon nga gibuhat sa atong FB page. Balay mo tag-follow ani sa ato ang Boss Jong. Mao na tong page karon. Ug sa to ang YT channel mao ni siya Boss Jong yapon, inani lang yapon ang atong logo para ma-update ka sa nga bago tong buhat nga video nga makahatag og lingaw sa imong adlaw. Ug daghang salamat. God bless.